Batas pa. Ay sabi. Sobrang mga punta dito mga. Naan na lagi dito. Ganina na ito nagpaabot. Basig mamago ba? Say mamago di lagi ito mamago. Sure ball to. Basta ako'y mangitag kontra. Tay ka ha? Laki. Manungkol to ah. So, Dagko lagi- kaya kita. Unsa naman ka? Oy, kumpiyansa ka sa kontra dito nga mandumugay matog trapo. Aw ka na akong ganahan ka nang sukol sa akong lawas ba? Musuko sa mong lawas. Oh. Di na ito na isgutan. Tara na. Tara. Kita yun yung mugnaw masing sahon ko yoy. Ano niya? Wala tayong kalaban rin ha? Kondisyon di ko ba? Relax lang dia. Ano lagi dayo ro? Bugaya po kayo ito niloy. Kadula ulo kayo ko ba? Be, masin ang bula be. Pensa ako. Oh, tira oh. Uy, asa man ka? Palawa, masata! Yati! Yati shot, boy! Wow. Chay, kumon. Uy, muna siguro ni mga dayo. O sige, gamon! Kay, ang tawala ka sa bahay na ako ni. Uy, isa! Relax lang, mo ito ituyo. Ay, magdula. Ay, dula nila ito sumbagayon. Sakit kaya akong naong. O, bawi ron niya. Mag-double type. Pero asa pa naman kauban? Tisa, kusang tawa ko, nag-jogging pa. Yan, anang kalaban! Boss, kanina rin ko pinahabot. Uli, sukta na ni. Ay, sukta na ni. Kailangan pa. Skwintay, halos skwinta na. Sige, Larga. Mga nang kwartahan. Ang Lagi, nagis bulsa ako ha. Si mamago di mo namin ana. Yo, yati, 5 naman yung kwarta. Sus, ikabalakad, og mga punta. Taon sa sugod na. Yan sa mansyatan pa ni. Ayaw na siya te, inyo ang bula, partida. Ayay ka, gi-underscore ko ninyo ba? Underscore. Sige, under marinate. Wala sugda na. Karam sa yun siya, underneath. Underneath, pakak, mga outro mo ka. Underestimate. Oh, hold, play. Masa. Hoy, yung sama ni. Ito. Travel. Ay, kabuang. Naunsa man nga nung namay referee. Lain po kayo magdulat ang kulay repere. Sugan na ibiyan ni. Tiga sana po ninyo. Iwaman mo, nagpahibalo. Kaya amin ang bula, Ben. Sabi mo manggidagan, travel to. Mambulang. Travel to. Oh, hold. Pasar, pasar. Okay, tara mo nga na, kuya. Hold. Oh, uy, bagoy. Ay, sabi. Paul. Naman tayo repere. Nalagi referee, pero di makaya, uy. Hindi makaya nga. Kaya ni rato bangga. Makaya ran ako ang bangga nimo pero ang kabaw sa imong ilok di makaya. Wala ka na nawas ganin ako eh. Itong tuwan. Wala ka kabalo yan. Picnic man ako na para minus armor ba. Di ang bulang. Son, Sige, pre. Kaya ko yung punta. Hoy, dipinsa ko. Hoy, Red! Si Paul ito nga dipinsa raman to. Kabalo mo kung dipinsa, makaya raman na ba? Pero ang kabaho siyang baba, pwedeng isuga. Yati. Huwag pa rin ganun brush ya. Wala, sa kasimana na, huwag mi Colgate. Paps, pasang lipat sa kaya. ayaw kaya ra kang banday nako. Pasang bukan, Paps! Hoy! Kaya ramin mo. Huwag kaya, magutong ang bulahin niya kay Muntol. O, ang bayad ninyo. Oh, tana, di na. Remit na, dre. Kadali lang. Kwenta mi balita. Ikaw rin bayad, Ray. Ikaw nakapapildi ato. Kawanan ni is. Muna, di mo masa. Oh, dre, oh. Oh, mundra daw ata. 100 na easy money. Ang ganda ko kay lawas, pildi. May buot ganun, oh. Luya pa niya. Sige, panupsar yun mo. Bawi kami sunod. Rebansin ha. Tambakan yun mo. Awa lagi na, lagi sila diri ao, nagpasingot. Anja, daog mo. Pildi lagi, ispaploy magudo, bugaong kayo. Bugaong nga. Yung mamasa, si nakapildi. Unsa man ka? Tos okay ra na boy. Tanaw na singot na kay ka. Wow. Anja, ikaw pod. Ayaw pa papalabig duwa diha kay mo gamay mong tiyang. Yati, pildi lagi sila sa basketball pero daog man pud sa uyab. Ay, nagbukis-buk ka. Isa lang mo, kisa. Binuang mo ni Boy. Bakit?